Kaya kamong vlog lagi na anda na mazuninzo nga pati gani among mga personal nga mga kinabuhi na ladlad na kalida ng social media mo lagi na guys nga makamahay man unta. Saan man guys nga nasugda naman jud nga sulti naman sa social media ang uban. Pero napay gamay nga ibilin nga sikreto. Naman nga bigitago nga privacy pero di mo jud punantanan nga nakahibaw jud mo sa akong mga personal nga kinabuhi. Pat naman kadlaw pungsoy sa insik. Ipapungsoy na magunsa joy ay nga pizza o gansa nga angay nga kwan basta kay upat countdown upat na naman kadlaw. Nangambas na may aircon o ganang higdanan guys foam. Mani guys narani sa warehouse rani aring kuan balin siya. Hi guys, good morning guys. Karon day muntaga guys, mo palit mi aircon day sa kwarto ni Mim kay happy to mi mo balik. Dari mi palit sa tapad sa among gipuy-an dari sa Strong Moto Syndrome dari sa kuan guys. Tapad diri sa nanay isang. So nana na tanan dari guys so karon mo tan-aw mi una dyan namang paliton aircon. So guys, tanawan ninyo guys, na sila tanang appliances dani. Natanan dyan appliances dani sa ilang tindahan dyan. Ako nami guys, nagkampas na itong niagi dani ilang aircon guys. Na si Zeta 40k kanisi dyan nakapilit sa bongbong. So mani amang palitin guys, gamay ra pang kwarto ra. Bisa ko pa na magbayan ni Amy guys, katurang kwarto nga gamay nga mong ipauna mo balhin nami kay para makamonitor nami sa mga tao kay nagidang istorya nga kuando gay kuno mahuman. Manangamong monitoron. Nami dito kanunay kada adlaw. Diyan kasi nabot naman merang aircon. Ato na pod mi sa warehouse sa foam. Diyan mo na ni guys. Dari des do guys at bang na ring MYL. Des unahang gamay. Naala si dari murag kuan body gazelle ba og mga foam. Diyan mo na ni among nagustuhan namo na ning pa-reserve. Diyan makalipay dari silang lugar guys kay ang karagan kasong mansanitas na mga puwa-puwa. Diyan, manguha sa amin, marami na niglanggam. Lami maganda sa guys, kaya mo na yung naandang prutas sa una sa gagmay pa mi. Nalingaw ko, nagtanaw guys, ang nagahan na. Diyan, manguha sa amin mambilin. Kaya po dari sa manager na mga among kauban, kaya mo lagi nagdano mo dari. Grabe, bunga, ang nagahan na. Kalipay. Diya guys, kay mura naman yung body gazelle nga among gipalitan dari o kanang puom, kay nagpahay mura man lagi may katre. Sa kilid sa ilang bay guys, na ilubing arang mabuhi ali arang kanais kaso sa na mga bayabas. Sana all. Kaso di pa mi pwedeng manguha ng bayabas kay arang pang kalabong. Diyan na po sila daghan kasong mga kuan sa nga ning tambag ubo. Limon, na sila limon, daghan kaso arang ka. Bunga lang abot sa juta. Guys, sa kapit-kapit lagi may pananood rin mga views, ilang daplin. Sana all, makabot rag lubi. Nandya, mo saliat palagi tagpapupicture daning, kuhan kay ganahan malita daning lubing ubo. Salamat jama. Ito namin guys. Sorry, madalas ilang farm. Kurang hurot na ilang mansanitas. Mansanitas, dakan kajog, bunga. A few moments later. Hi guys, dyan na damis. Bye, nakaulit namin. Ngayon na dyan namin pamalit. Palit na bidaan o kanang na bayan na ni day. Wala makakasakay mo na ni. Nagsudan kay dari lagi nang mga naman na kuanan kanang na gamit naman lagi ni dari sa mga gamit nila sa nangisan. So, ito tagsaan na, ano ka nang nag-prito pa pero mantika din na. Ang kapatika, Diyan pa kog streamer kay magprito, masaan na tag mga ansadiha anja.
Kani, ngawit malagi medana ning hinay kaya dapat tali ko na si malagatan na to pang mali. Kuan may guys, wala nang dako guys ya. Kanang nagpalit na pag may two burner nga dungagan kung naman dani kanang inana. Gasto, basta nga dali. Tangki o kanang oh, regulator di ay, regulator. Puta sa din suwa. Anja, napanigipalit na din naman yung brihan. Basta kay siyo na lang ta. Countdown dahil mga 4 days. Kita ata sa new home din. 4 days na. Anja, kung na ni agdag burner na, nasa haloy ka din yung brihan. So, ano nandun ipakita guys? Ano na si Ja. Hinahinay. Diyan na may dati mga plato dito sa kwarto. Ang hinahinay pinalit. Plato. Dahong. Bisaya. Dahong. Baul. Ibang nga libangan. Baul nga para nagsabaw. So, manayari yung sulog balik. Kaya hindi ko kabukab lagi. Ako yung balik-balik. Balik kong sud. Kaya arong. Kaya pa dahil tungtunganan na nakuhan. Kapot sa kaldero. So, see you soon. Lagi kabalik. Kaya nagtanan lagi. Guys. Alam kami. Diyan na rin may mga kutsara tiniro dito. Ito. Diyan na ipakita niyo sa narasunod. Kanilang ano namang napalit. Sa Maniday. Sa Maniday, tayo sa tingin niya. May gusto. Pictureon. Thank you. Next one. Pinaghanan mo na. Kani, wala yung bariya kay pabuto ni. Sabog ni. Wala yung bariya na mas bandin. Bye-bye! Tas sa tilili. Bye-bye ko. Diyan lagi guys, kaya raman namang lakaw ganina kay daghan lagi migi kuan kapoy kadyo, ja kutas pud. Ja karon magkuan sa ko kanang nay magandam sa kog panihapon kay nabuntasan ning sa kabazi dani kay grabe namang suri-suri lakaw. Kay ngita lagi mi og mga gamit-gamit para pohon nagbalhin namo na nami magamit ja. Gipalit tayo sa barbecue. Di mo ni amang suwa, ga mga ansa data. Jade guys, magpasalamat din ko sa tanang greetings si tatay sa isang kuan birthday. Maka-touch yung mga message nga si tatay sa kahanginan. Salamat din yung tanan. Kanang na ay grabe ang mga support ninyo nga bisag wata nagkaila. Na mga nangutana og asa kuno agamong isuong laki. Malagi to nga sa mag-istorya ta about dana ay naghamanda niya to kwarto. About na nasang mga isuong mga laki nga mga hilakon. Sabi to guys, ang mga isuong laki unja ang istorya dagto kanang mga ansa daymi. Kanang mga isuong mga laki upat ka bukra in taon na sila unja. Sara nang naadari si Gabriel Raag. Tulo to as Manila. Kay kanang tapod kang ilabuhi dito. Sa bukan ko ginamos guys. Wala din nami ani ginamos sa is. Nana kay pala mo sibong. Nami ka jud mo ta ila day. Ano rin ginolo? Ano niya with tomatis. Tomatis. Pagkakita ka naman sinta ko di ay. Diya guys, pasensya na mo ha. Naginamot rin eh. Kaya kanang lamiyazid maginamot basta kay naginamos. Kinalamian mo rin kang makalipat sa mga problema. Basta kay naginamos. Ang kinalamian dyan yung ginamos sa sakan maniko ni guys. Diya dito ni sagna na magipalit. Sus, kalamit dyan, balag, kuan, basta na ginamos. Basta kayo day ginamos, grabe, magaba sa imong right dani, mang budlot ni mga bilbil dani kay daghan ka makaang buto. A few moments later. Hi guys! Mazong gabi humana demi og pangaon ja wa mo ko dato sige na nagtiwas og istorya nagsikan kay masumuwan mo sa hang naong labaningan nga
sumuon ako niya ang sa mo mga vlog. Da, pasensya na sa mga gusto na mo. So, karon day guys, kanang horan mi kaon ja mubur lagi to ang na video, isura-isura naman ta. Narito yung utana o kanang nay asa ko na ang mga isuon ng mga laki. So, naining ko misa to nga asa ko no agahang mga isuong mga laki. So, ang ipailala din ninyo si Joy na sa channel guys, Joy Anmalo vlog de ito, family vlog. Joy Anmalo Burato family vlog. Nanja kanang nay kana si Joy day guys, junior si Jai gikanah ikalima ikaunom. So gamong laki ikaunom. Ikalima ko nja. Ako sa una iladso kong himo-himong laki kay kanang nangazo lagi sa tay laki kay ikalima ko puro baji, puro bisungan nja. Gusto lagi pod mga sa tay sinanay nga laki lang anak sumot gitagan sa Ginoo. Saka laki nga gi-junior nila mo na si Ariston Junior. Ang sunod ni Ja, sunod ni Ja nga laki, kapila si Roy. Si Roy murag siyam siguro. Kung nasadap, ikasiyam Ja. Sunod sa ikasiyam, M. O M. Kasi magaw si Tiri og si Gabriel og si Tiri. Si Gabriel. So, si Gabriel may ikatulong nga laki. Sunod di Jijin si Gabriel. Bawa, ikapila na. Skatris. Ikadusi man siguro si Gabriel. Mababasa nga na guys. Wako kako sa mga number din ng mga laki. So, ang bunso na mo si Dodo katong nay kuan ni Koy-Koy. Katong ama-ama ni Koy-Koy. So, mga toy ka. Upat nga laki. Kuya, ako yung ka na yung isuon. Kuya, ako nasa kong hiwa na yung isuon. Gawa na tayo natin memoriwa ng loose na. Diya, kanang na mo to guys, agahang mga isong laki, upat, diya. Asa di ka, day? Itagbana. Buing, itagbana. Hala, pang itagbana din, gabi na rin ba? Sa kubitay, are. Mama ko saan ni Mama tanawa, God? Nga naman? Dali. Nag-vlog ko. Dali, isa. Asa di na? Ako ba? Ano naman? Sira ng portahan, day. Manawag ka. Ang kuan, ang kandado. Ano man, kandaduhan man. Dito kandadohan nito? Inasa sa tinili ko kung gipon. Isa lang ng portahan, day. Kaya ikaw ka na makita ang sala. Vlog ko. So, diyan ko sa kwarto nag-istorya kay kanang naay. Wala gina. Isa dito sala. Kaya ako. So, upat na naman kadlaw. Pungsoy sa insik. Ipapungsoy na mo sa joy ang nga pizza o gansa nga ang nga kwan. Basta kay upat countdown, upat na naman kadlaw. Diyan ko salamat ko ni tanan kay bisan pa sa kanang nay mga daghang mga nangyubas na mo, nagyapon mo, wag yapon muna wa. Kay bisan pa gani nga sa mga nay mga nang comments nga hindi na kuno sila ganahan mo tawa na mo sa mga naong kay nasumuan na lagi sila. Ang uban no jud taon sumin sa napi iban nga ning dugang. Salamat sa mga bag-ong mga subscriber, mga bag-ong mga komentor. Salamat ninyong tanan nanja kanang mga buzzer na mga sa mga di mga ganahan nga bisag di ganahan tanaw gyapon daghan gyapon ninyong salamat. Kay bisan di na mo ganahan makadugang gyapon mo og sa mga viewers kay kanang bisag nasungot mo uli man jud mo kay kani si Prodilisa unsa nakapay gibuhat ug unsa nakapay kuan basta kay ag ng mga nang marites na ha. Salamat jud ninyong tanan. Sakay balikan. Tutbasa ka. Ja kuan guys ka mao to nga kanang naay di pud lalim ning kuan kanang naay ibas ka. Hindi lalim na ibas ka nga inala ko no sumuan na sa sang nung sa tuigin nga kung si Mama Julie maginakabasa dadto sa ning kuaning bas na ha anja Mama na ko ni kinabuhig vlogger guys nga kanang na si mga mo bus pero dawat naman na mo wa dyan ay problema pero kanang pasalamat gyapon mi sa mga buser kay nakadugan lagi sa among views kaya gamong vlog lagi na anda naman ninyo nga pati gani among mga personal lang mga kinabuhi na ladlad na kalida ng social media mo lagi na guys nga makamahay man unta ka nga mura pug makamahay nga no nga
tanan-tanan gazid gi bulgar dani nga kuan jawa wa na gazid naman yung bigitago nga privacy pero di mo jud punan tanan nga nakahibaw gazid mo sa akong mga personal nga kinabuhi naman yung gipabilin nga gisekreto nga kanang di pud angay jud i lalada na sa karanay social media kay yabi na pagkatong na jud pang i bulat-lat tanan ang atong mga kuan na social media bulat-lat daraan nga istorya ja kanang nay mo lagi na di na ta angay pud tanan kay mga kanilagi mga tao bisan galing kong di jud angay pud angay i vlog di na jud nato ma kanang malikadzang nato jud ma istorya dana sa kanang kuan social media mo na nga mga tao may nga nga sus Ginoo ko na gadzigi private sige na ibigay naman ikon day kay paningat na ka kaya ko hanggi ko ang aircon kay kanang nay kuan lagi sa nira na sabak man kagjeng ja kanang nay mag alingag beranas kanang nay mag ang video na nga ay unsa ta mag panday ka na mag aircon og aman akong istorya kay tama sa among mga duga ng sinaw na kaya ra laging ka init nja dili matabang na rigway aircon na gin ja kaning sarak kanika kuan kanang di wa kay wa lagi mana dug init nja kay di na ko magkuan marote ang vlog karon guys ja daghan ka dyan ninyong salamat sa kanang waning sawang pag-suporta sa mga baser. Salamat po dyan. God bless na naman yung tanan. Bye guys! Good night!